Milapas na sa 10 milyon katao ang nabakunahan kontra COVID-19 sa tibuok Pilipinas. Aneng report. Sukad nagsugod ang pagpabakuna ni atong bulan sa Marso. Lapas tulo ka bulan lang, sobra 10 milyon na ang nabakunahan kontra COVID-19 sa tibuok Pilipinas. Gani, usa ka 74 anyos nga lola ang nakadawat sa ika-10 milyon nga dose ato sa ceremonial vaccination didto sa Valenzuela Astrodome sa Valenzuela City nga giturok mismo ni DOH Secretary Francisco Duque III. Sa dato sa DOH, 10,065,414 doses ang nahatag na ngadto sa kapin 1,200 ka vaccination sites sa Pilipinas. Sa maong ihap, kapin 7.5 million ang nahatag nga first dose ug sobra 2.5 million sa second dose. Kinigilang kuban sa mga naa sa A1 o frontliners, A2 o senior citizens, A3 o dunay comorbidities, A4 o essential workers ug A5 o indigent population. Pinakadaghan ang nabakunahan og first dose nga dunay comorbidities nga lapas 2.5 million. Samtang sobra 1.1 million na ka frontliners ang fully vaccinated. Sa Mindanao, sobra 550,000 doses na ang nahatag ngadto sa mga A1 to A4 group. Lapas 101,000 na ang nabakunahan sa first dose ug halos 48,000 ang fully vaccinated sa Zamboanga Peninsula sa A1 to A2 group. Samtang kapin 330,000 na ang nabakunahan og first dose ug sobra 75,000 alang sa second dose sa Davao region sa A1 to A4 priority group. Gipaabot sa National IATF nga mabakunahan ang anaa sa 50 to 70 milyon katao karong tuiga. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.